Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato! Naa sa yuta sa mga alkira ang maong mga bato. Kung mao na, yuta sa mga alkira ang gilabayan sa patayng lawas ni Lolo Pilong ang kawat. Unsa? Buti pasabot. Nga mga alkira ang nagkawat sa patayng lawas ni Lolo Pilong. Unsa? Dito rin ako makuha sa yuta nga dunay pangpang nga puti ang bato. Pero imposible ka na. Ano imposible man, Lola? Tinuod man nga gikawat ang patayng lawas ni Lolo Pilong. Unya, sa dihang gigukod sa mga tao, nga gipasangilan ko nila nga mo'y nagpatay sa katapusang bata nga gikuhaan sa kasing-kasing o kidney. Dito magumsangko sa kakahuyan. Naligid ko sa bakilid. Ug ditong dapitan ako makiti ang patayng lawas ni Lolo Pilong nga hapit na makalabira. Nganong nakaibaw man ka nga kalabira to sa imong lolo. Tungod sa iyang isuloob. Ako man ang nagbutang og panyo sa iyang liog. Kay mao man iyang gusto. Unsa? Mga naduda ko nga mga alkira ang nagkawat sa patayng lawas ni Lolo Pilong. Ay imposible lagi na. Kaya giabandonar na sa mga alkira ang ilang bahay human mamatay si Cleofe Alkira. Unsa? Cleofe Alquera? May mausoleo man sa mga Alquera sa sementeryo. Siya ang katapusang gilubong diha. Hain meron ng ubang mga alkira, Lola. Walay nahibaw. Ang ilang abogado na lang ang nag-atiman sa buhisan sa ilang yuta. Buti pa siyabot nga ilang abogado ra ang nahibaw kung hain sila. Ay, Nganong murag nagkuol man ka lang? naluoy lang kong naghuna-huna ni Cleofe. Dili pa siya angay nga mamatay, pero Pero unsa lang? gipatay siya. Unsa? Gipatay? Mao ka na. Gilugo siya o gipatay. Gitsa mo sa'yo, naglugos o napatay niya. Wa mailhi. Kay wa siya sibisan usa. Di man mahitabo, Lola. Sa ilang bahay mismo. Salbahisa gus nagbuhat god. Sa ilang bahay pa gid siya gilugos o gipatay. Mao ka na ang ilingig nga nahitabo sa mga alkira. Ang kamatayon ni Cleofe ang nakaingon kung nga nung gibiyaan siya ang mga ginikanan o gigsuon ang ilang bahay. Buhi pa bang yung mga ginikanan? Patay na ang iyang amahan o inahan. Iyang mga hudna lang ang nahabilin, pero way nahibaw kung hain kini. Looy sa dayang nahitabo na nilang pamilyahan, no? Pareha sila gidangatan sa akong baguang. Ni Manolo, gipatay kini. Ug hangtod karon gawas nun pa ang kriminal. Pero may adlaw ra gihapon nga pairan sa kriminal ang iyang sa Kadlaw naman. Mas maayo tingali mga tuog na tabay. Lola, May abot. Maayo kini ara sa ubos ang akong kwarto. Makita gid ako kung kinsa ang moabot. O sige! Ilawas ka ba dito sa kong kantasina? Unsa man ang kaban kay nila ni Dindo? Tempa. Ano man nakakita na ko ng kabana? O. Sige. Kaya yung balis kwarta, boss. Saan mo ni? Aw. Sa ako gyapong kwarto, Puldo. O, pabutan ako dito. Okay, boss. Baldi sa kwarta. Baldi sa kwarta ang Dani Poldo.
diin man ni sila gikan. Muram ni sila nanagat. Buntag naman di eh. Kuya Johnny, Ah, na? Ikaw mo gaday na, day. Ngayon niya mo sa akong katuluganan. kuya, anhi na lang ka sa amo. Ha? Nganong ganahan magkangaanhi ko sa inyo? Kay mahadlok man ni mo ang ongo. Ha? Anhi na lang ta, kuya. Mahadlok man ko kawanan ming duwa ni Lola din eh. Ay, pero hindi mo na mahimo na. Ay, doon na ko'y payag nga at manunun. Unya, tuam sa dito ang akong trabaho. Pero, ay, kahadlaw. Mudoa ako ninyo din kada adlaw, ha? Hangtod nga, madakpan ang ungo. Sa pagkakaroon, gusto kong imo kong tudluan. Tultuloy ko sa dapit diin nimo masugati ang lalaki nga makidnap nimo. O, kuya, ani, upanan ta ka? Dinhimang ko nawunong kuya. Ganong nihunon mo kay ni Dabita? Kay, mituol man ako ang tao. Nakaila ka ba sa paong tao? Di man maklaro iyang nang kay nagtapon man siya siyang baba. Nagmask siya? Oh, itong iyang mas. Itong sa iyang kisulob. Oo niya, unsa may iyang gibuhat? Mituol siya nako og nya gihatagan ko niya og candy. Kindi? Oh, anya ako pong gitawad. Anya, milakaw na unta ko pa yung sindahan pero iyaman kong gigunitan. Oo niya, humaniya gunit nimo. Iyang kitapunan og panyo akong baba. Anya, na ako'y nasimutan og nanipong ko. Maoy na to. Pag matano ako, dito na ako sa ngit-ngit. Gipasimhot siya og para kuyap, abay. Unsa bay? Professional ang kidnapper. Ina, unsa may mo nakita sa sud? Sa ngit-ngit nga dapit. Unsa may mga butang ini? Nawaman ko'y maklaro kay ngit-ngit man. Sige, sige. Di lang una ka na ako apikihon. Pero, kung doon na kayo mahinumduman, bisa noon sa isuwat lang niya, ha? Aron, di ka malimot. O, kuya. Unya, di na ka magawa sa inyong bahay kung gabi na, ha? O, kuya. Ayaw pagbuwag sa imong lola, Inday, ha? O, kuya. Karaan ka kayo kining maong kaban puldo, awaw. Karaan jud kaayo, boss. Nakakita ka na ba ini sa una? Waha, karang ko makakita ini. Dili gini ka suod sa imong lolo Pilo. Si Johnny ang suod niya. Mga wa gyud siya mabugto is gininhawa kung wa mo abot si Johnny gikan sa syudad. Ano boss? Unsaon man nato ng usa ka balding kwarta? Ipaw niya na, ipa na. Aron atong bahin-bahinon. Nagtuog yun si Lolo Pilo nga ang iyang pinanggang apo ang makapanag-iya sa iyang mga tinigom sa mga haliging kawayan. Maog yun. Og, ato unang ablihan kining karaang kaban puldo. Sige, sige boss. Sige lakaw. Pagkuha og iligwat ining kandado. Mamauli na gitas payag. Oo, bay. Pero, sa gabi, mubalik na sa bahay ni Lola. Ato silang bantayan. Oh, sige, pero bay. Wa lagi ko kabantay sa kapitan nga may balik sa ilang ina. Todo. Ang ngayon tagang magsusi siya kung naunsa ng bata. Kapulan sa ni kapitan din eh. Ako, magkitiyan ko. Kapuyan na siya mulakaw ba? Dali ta eh. Kaya ganahan ko maligo. O kada og sinina da. Oh, bay,
Ano ka, bay, Mek? Mingo na mong ka. Tanawa tong koral, bay. Pabli naman na. Boss! Yan ang bara nga. Ikaligwat ang nagkandado sa Abi, kaban. abi! Naghinam-hinam na akong makakita. Kung sa'y suot, ining maong kaban, Puldo. Asa boss? Si John nira ang nakahibaw kung unsay suod ang mong kaban. Aba? Sige. Ligwati na ka lang kandado. Dali! Oo, boss. Nokats ako, ha? Bay, daunsa man ang mga haligi, bay. Kipanggupa man na. Kakuyaw kung mahugno ang atop. Doon ay nakasaka din Huwag ipang buslutan ang mga haliging kawayan. Na ay mga sinsiyo sa sahog, bay, oh. Huwag nila ay makabuhat Sila ragad si Tia Alicia o si Puldo. Sa kwarto. Pagkaway batikon! Ang kaban! Gilangkat gikan sa sahog! Gikawat ang kaban sa imong lulo, bay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!